adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 24 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Karon ang ika-30 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 10 bersikulo 46 ngadto sa 52. Miabot sila sa Jericho og sa diha nga mugbiya na si Jesus uban sa iyang mga tinun-an og sa dakong panon sa katawhan. May buta nga makililimos nga giganlag Bartimeo nga anak ni Timeo nga naglingkod daplin sa dalan. Sa pagkabati niya nga maudi ay kadto si Jesus nga taga Nazaret, misinggit siya. Jesus, kaliwat ni David, kaloy iintaon ako. Daghan ang mibadlong og mipahilom kaniya. Apan misamot hinuon siya pagsinggit. Kaliwat ni David, kaloy iintaon ako. Mihunong si Jesus ug miingon. Tawga siya, busa gitawag nila siya. Giing na nila ang buta. Paglipay, tindog kay gitawag kaniya. O giwakli niya ang iyang kupo. Milukso siya og miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya. Unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta. Magtutudlo, gusto unta ako nga makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus. Lakaw na ang imong pagtuo nakaayo kanimo. Diha-diha nakakita ang buta ug mikuyog siya kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.